Hey mga guys, I am proud bistak boy, Kuya Dance. Ano yan na po dahil yung Kuya Dance? Nakatilaw na bumuo ng panya pinaliki. Ano yan na ang yung panya pinaliki? Tanawan nyo, ginsan ni pagbuhat ni. Ako ni pahiran o pinakalami nga paan. Dili ay, ako ni pahiran o pinakalami nga gatas dire sa kalibutan. Ug mo ni akong gibuhat. Mo ni ang star breeze nga ngayon mo nakita. Diri amang god sa bikiri. Kung diri man ka magtrabaho, manambok yun ka mo dako ang imong tiyan. Pwede kiniray mong pamaho paniudto panihapon hantod ina pamainit nimo hangtod gabi sa araw di ka malalangan na ginaon na mo pan. So kabalo mo ang kining pan manggod kargado na siya og kanang nutrients, kargado na siya og kanang carbohydrates. So nga mo man makatambok si muha mo ang kining mangong pan. Kabalo mo ang kining pan mo ni pampainit sa mga dato ug pobre. Pero pagkabalo mo ang kining pobre mo gud ang sa painit na nila kuan kanang kamuti kana balanghoy mo na ilang ginapainit nila. Pero ang kining mong pan yung gilutoan mo na gitawag og kanang pinaliki liki ang ganang pan liki ano na sa ginaliki kaya na magiliki bagi bangisan para maliki gud na siya nya. Tapos yato nagpahiran og kanang kuan kanang hiwaga na to nga gatas para mo lami gid iyang lasa. Kabalo mo ang inana gyud ang pinakalaming nga gatas sa tibok kalibutan na akong gipahiran. So ang kini nga pan mo na gitawag siya og ginang hing grenade. Pero kabalo si tawag na sa inyo ha, mo ni tawag og kanang hing grenade kana ato na ibutang diri plaster to diri kay atong patubuon. Kabalo mo nga ipo si patubo ato patubuon para budak ko kani ato nang abis-abiso ni para atong himog ka na toasted. Nga paghuman ato na ikay naluto naman atong pan nga atong gitak-ang gikan na gitak-ang nito ato nang ibutang diri ito i-plaster para ato na i-display. Kabalo mo ana nga wala na ako naghappy na kay video mugnaw naman gikan na sa oven pero nabugnaw naman ato na i-plaster diri sa atong tray para ato na i-display. Kabalo mo ko na ang ginabigay na. Naman sa